gitudlo nato sa simbahan, mao sa nay nahibaw-an sa atong mga unang mga magtotoo nga kining sala angan ani is utang. Kung makasa ganita, utangan ta. Nang hinomdom ko sa una ang amahan namo, dili ingong nakasala. Pasaylua kami sa among mga utang. Utang. Muna nga pwede sa natong ingnon, muna ingos Kristo nga kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Kay ang sugo ni Kristo para sa sala dili paninglon, unsaon man pasayloon. So ang utang dili paninglon, pasayloon. Nya mooyon mo ana. Nga na galingo-lingo na mao na pa der sura pud ana.